Gikumpirmar sa mga grupo sa archaeologists sa University of San Carlos nga nalakip sa Old Cebu Railway ang rail track nga nakaplagan haduol sa usa ka tunghaan sa dakbayan sa Danao sa milabay mga adlaw. Apan basi sa gihimong pakisusi sa mga eksperto nga ang nakaplagan nga railway gidisenyo alang sa pagtransport sa mga coal wagons paingon sa main track. Magsilbing source of fuel sa railway ang mga coal ug ang presensya sa coal wagon track nagpasabot lang nga abunda sa coal resources ang dakbayan sa Danao ni atong panahuna. Isip kabahin sa nagpadayong cultural heritage mapping sa syudad, padayong giobserbahan ug gilimpyuhan ang nakaplagang rail track aron kini mapreserbar. Tingo usab niini nga ma-appreciate sa bagong henerasyon ang maong rail track ug kun unsa kini ka mahinungdanon sa kalambuan sa syudad sa Danao.